malabusan ta kaling nga. Na. Namunaw nga. Libo ko alang daw nga. So bidaon. Saging. Saging mo tira, saging, saging. Saging. Gusto mo pa ito saging. Gusto kayo saging. Saging. Saging, basigas naman mamalitig saging. Saging. Palitik ko yung saging. Saging. Saging mo dala, saging. Saging mo dala, saging, saging, saging. Uy. Si Berting to? Tapang saan pula si Berting dala? Saan kayo ginaanak niya dala ilatiti ba? Nagduda mo ko sa mga Berting kung saan ginaanak dala. Si Berting jud lagi? Anong ka Berting? Nanagay ka dala, ha? Ano ba? Pre, dagang kayo na ini mong kuha sa kuha no, sisi. Ay, gede ka manguha, pre. Oh, Ay ganit pre. Nanguha ko pre kay tambal sa kahidlaw pre. kilaw na to limon. O kilaw to pre. May pagkalakada po kagwid kay puting inita. Gani gihatag man ni pre ang taon pre. Ngayon man po ka. Kaluyan po taon pre. Sudan kita ni maka Kilaw gud. kilaw niya. Inom gamay. Pahit na kayo. Lingaw-lingaw ba? Agay tagay gud pre. Bantugra? Bantugra, Berting! Ganun kalingaw ko balik-balik din sa imong kumpare ni Titi. Naadyo tayo kay babae. Karon kinaaktuhan na tamong duha. Pagbantay lang dyan mo sa kuwa. Bantugra? Ganun magkasinabot jud mo sa imong kumpare ni Titi. Kim naadyo tayo mo yung mga binuhatan nga di mao. Magbuhat jud mong milagro duha. Karon kalim babae Berting, kinaktuhan ang taman mo. Pasaylualan jud ko ninyo unsay mabuhat na ko sa inyo duha. Wa pa kay trabaho. Ako pa'y naningkamot sa tuan duha. Unya karon nagbinuang ka, nagbababae ka. Oh, anhi pa mo diri si imong kumpare. Magtambay-tambay, magdit-dit, gihimo na jud yung lodging house. Kau ba ng burikat? Karon nang kaburikata ka. Karon na mo. Batay! Tamis kayo ni. Batay! Duray! Kisa na babae? Naan ko pa lagi? Bay! Buhat jud mong milagro. Basta mo anhin ka kadiri sa iyong kumpare na si Titi. Ha? Ang ilaw naman eh. Ikaw tay! Nag-usap ka kadiri? Ha? Ka. Namiga na jud ka day? Nimpatol jud ka na kumbada? Nung nga trabaho? Ha? Ang ilaw rami dire. Panghagurikat ka? Ha? Takag istorya. Sa patag istorya? Ikaw jud balay sobraan jud ka ba? Naktuha na tamong duha. Ha? Oh, nagkilaw rami dire Ilimon oh. ka po nimo? Ha? Sa baday? Pare, wey. Saan? Ang ilaw rin pare. O di ba akong tingog day? Pagka. Ha? Ang istorya. O di ba akong tingog dira? Ha? O di ba akong tingog mas malabusan ka ng dako ron day? Eh, pataka-taka. Miga di kong bayana ka. Bigaon di ka. Milas kay mong duha. Berting gikapoy bayak berting upan maligya berting para sa kunduhan no para makakaon ka. Unya karon maginana di ka sa kuwa. Pagka istorya. Ha? Nangilaw rami dire. Nangilaw. Ha? Nangilaw o siya imong gikilaw. Karon nga inyo ha? Oh, kilaw oh. Ikaw day. Sisi. Unsa man? O di ba akong tingog dira? Amang ka? Oy dili ko babae. Dili naman ko na ang wig. Gihatag ni sa kuha. Taka na luwang ka. Titi. Oh. Ay, may patakang istorya. Kasala man ka, kumpare. Tanawa. Ha? Abi ma. Abi mo kong babae. Anong Abi imo mo ka? kong berting nga. Kuha ni mo. Nana jud kay katagpo diri nga babae. Ay, tagbo. Basta kamo kay jud magkuyog do berting. Magbuhat pa yung milagro. Oh, tanawa daw. Bye ba? Ay, sus ni mo. Maurag Unya yung karon. kuhan. Ako gyapon impak ko ano nimo? Gamali ko? Alam. Kisa may di magduda ana. Duda. Nagwigwig man po na siya. Nagtuom ako babae. Yan ang Ikaw gikuha mo nito. gyapon pamaligya. Uwak mo wata ka nakit andiri up. Gitagaan na siya na. Init man kayo. Di yan, giwig ito. Yan, pagkuhan na niya. Isuot na ko. Kay perting inita ng huwag kog sisi. Ikaw,
taka lang po ka. Na Nga maligya, karon. Ha? maligya kag saging ko Unya, ara kas usap layo. ka diri, ah. Ari pag yung ka din eh. Mag-usap pa ka diri ah. Di ba ka muli? O pag gani may pagka kuan no, kuha sa kinilaw. Unya, wako labot anak. Wako labot ah. Paulit mo rin. Hindi ka muli. Layas. Layas. Oh, layas ka rin sa akin. Nag-ano sa akin. Layas. Ah, may na atong kuan, kilawon. Usap ka makadya. Subaw na to. Uli na diri. Uli na. Ha? Pre, uli sa Dahil di ka tulong? Sige, Ha? pare. Ikaw magpatuon, layas. Ikaw bisa sunod. Ayaw po si Kontor ako. Di ka malabos sa takaling nga. Na. Namunaw nga. Di buko alam daw nga. Subidaon. Layas.